Mga magpabakuna batok rabies may Dagsa sa Lapu-Lapu City Health Office. Ubay-ubay sa mga nagtapok, nagdaog mga bata. Siluan mayroon din sa report. Balik operasyon na ang Lapu-Lapu City Hall karong adlaw human gihunong ang trabaho niadtong Huwebes aron sa pag-disinfect sa tibok City Hall building. Kini human may 15 ka mga kawani ang nagpositibo sa COVID-19 sa nakalabayng mga semana. Apan ganiha, daw nakalimot na usab ang mga tawo sa hulga sa COVID-19. Sa gawas nga bahin sa City Engineer's Office, nabantayan sa RTV Balitang Bisdak, kining pundok sa mga tawo nga daw may gilinyahan. Sagad kanila, may dalang mga bata. Usa sa mga milinya, si Almario Meneses, uban ang iyang 8 anyos nga pag-umangkon nga bakunahan sa iyang second dose sa anti-rabies. Tungod kay gipabalik man mi sa doktor nga nya responsibility sad namo nga moari kay tungod naman sa schedule ang amuhang kuan. Bahala nagdaghan og tawo. Gipasabot ni Dr. Agnes Cecil Realiza, City Health Officer, nga tungod sa kadaghan sa mga tawo nga magpabakuna batok rabies. Gipahimutang nila sa may City Engineer's Office ang mga mikuha og priority number. Samtang sa second floor na, sa City Health Office, ang pagpamakuna. Usahay good ang mga pasyente, kanang gahay kay amo nagisultian nga lingkod tanan, lingkod doon. Mahadlok man sila nga mahutdan tayo bakuna. Sige na mo reassure nga, ay lagi mo kahadlok kay mabakunahan, lagi mo tanan. Dugang sa City Health Officer, matag adlaw mo average og tag 200 ka mga tawo ang mudagsa sa ilang opisina aron magpabakuna batok rabies. Kay gahapon, holiday man tagahapon, munang napundo. No? So expected yun na mo basta mo holiday gani usagay ka adlaw nga walay trabaho gani the following day gyud daghan gyud na siya magpapakuna. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.